Ang braso naman akong mga bukton. Na may braso, pwede na ko maapil og wrestling. Haha. Papel bitaw guys, mo ni ako ang trabaho diri. Sugba, manilhig. Mo ni guys, tawa ta. Laro ha kinyo lantaw guys. Indot kay ang view oh. Indot kay tan-awon bitaw. Mo ni amo kuan diri guys. Kay makita man yun. Okay guys, dili tulog pa ko pero mubakon ko sayo kay mag mix sayo. Kadlawon pa ni 4:30 pa ni. Okay, ako mga kauban diri guys, o tanawa guys. Tulog pa na akong kauban. Unya kay ako maligo man ko diri guys, tanawa guys. Wala na ako nagipakita guys kay kuan man ko kayo kanang nag-brief ra mo ko, naghubo ko kay og pagkahuman ana guys no, nagluto ko. Buntag naman kani kay hayag naman kayo, nagsugba kog isda guys, diri ko sugba tawa guys. Ako palibot tindot kay view no, o isda dagko kay nang isda ako kabalo ko sa isdaan ni guys kay paluto mo ko sa kong amo. Mura bitaw nakuan ko diri kay diri namon ko na sign on ibis nako sa babuyan, diri nako sign kuan ko sa babuyan o diri sa lang balay ni ma'am. Lagi paluto mo ta diri anak mara na to trabaho. Balhin ra ba ana-ana ro tong trabaho kini po ero sitig sabay-sabay kay balong nagluto ta dampo sabay-sabay po ning iruan ni dinhi o nindot kini akong style dire guys, sugba lang o ano ni o magsige tag inani manambok na kita anig maayo. Dili ta manambok saon ta man uli manambok guys no. Basta mo kaon lang guys, tanawa guys. Ang braso naman akong mga bukton. Na may braso, pwede na ko maapil og wrestling. Haha. Papel bitaw guys, mo ni ako ang trabaho diri. Sugba, manilhig. Mo ni guys, tawa ta. Laro ha kinyo lantaw guys. Indot kay ang view oh, indot kay tan-awon bitaw. Mo ni amo kuan diri guys. Kay makita man yun sa tanan-tanan gud ni guys ang among ano kana mo taw kung gisugbahan guys, ang tapad ana swimming pool na siya. Okay dire kay nahumanom kog sugba at atong takluban. Indot kay sa sugbaan guys no. O dire guys ato na ning hipuson og atong dalon ni atong sinugba. Sulod na ta sa palay sa kusina no. Dire kusina ni kusina nilang ma'am. Indot kay pagkasugba. Then pagkahuman na guys atong tawagon na sila no. Gamit ang telepono. Lindot kay sila dire guys, tawagon ra gamit ang telepono. Tan-awa ko guys, tagban mo ko sa number. Kay ako na silang tawagon kay gamit man ang numero. Gamit ang telepono. Ako silang tawagon kay man man ko luto. Man ako luto tawag na ko dire dugay pud kay to bagon. Sus mura ko hapit na isa ka oras ang dial ani kuan kay sus di dugay sila kadungog na ilahang cellphone dugay. Muna gitudloan mo kung ano ni ma'am dire. Muna sa sala ni ma'am. Mo na sa kuan ni ma'am sa sala na sulod ba. Na CCTV. Muna ya guys, makita man ninyo guys. Perti na kung dial lagi na pagdugay lagi to bagon. Mura na ko anheng hapit ni dire dugay kay to bagon. Tan-awa guys tanawa na ni akong gibuhat dire nga pagkawala lagi ni bitaw. Daghan pa kay kuskus balungos no. Mga number unsa nang nambira pa lagi pang butang diha. Di mo ni akong tawagan guys, mo na sa tanawa kay mga na guys tanawa kay ninyong taraw no. Dire ta to ring na siya guys, niring na siya. Mo na siya ano siya sa telepono ring. Dire tanawa guys, telepono klaro kay ng telepono. Pero tanawa pud ang bungot. Hapit na magulang man kita tanaw agulang oy. Tanawa guys porte na dugay kay ko pinaabot ana in taon kay dugay kay tanan muring. Niring mo to pero dugay kay tubagon. Tanawa. Ako na lang nagikuan tanawa. Hapit na jud ko dire, isa ka oras na jud ko kapin dire. Ana kong ilong aso-aso na akong ilong. Lantawa ninyo guys. Wa na gyud nikutaw na akong utok ana guys kay dugay kay tubagon ay manihap mamahaw ng tata kaon na kay gutom na. Dire guys gito mga una dali na mo dire man nagluto nakabusog pa kuno sila nabuang busog pa. Ako ni dali na mo dire kay mo nagluto nga busog pa lagi daw kuno sila saon nung busog na, pa unsa mo busog mo hinuon. Dali mo dire oy kay mo nagluto ingon ba si ma'am. Pakanon busog pa kuno. Pastilapan lagi. Dali mo diha oy no usap mo kalangayana.
Hmm? Dali na mo dire. Ba? Na. Kini good guys. Ulaw na ko aning manong kaning telepono ulaw kay ko. Oh, Nawala sige, ko. busog man kahap mo. Pagdali bitaw mo eh. Luto na ning sudan. Wala gani tao diri guys pero naulaw ko ba. Naulaw ko sa akong gibuhat diri oh. Telepono ni, telepono. Oh, Pero ingon alam mo man. gani guys. Ha? Naulaw jud Ay kay ko aning telepono. sus. May magpurta ani kabalo mo ta daan ani sa Isamis pa lang ug dito sa Piaw pa lang daan. Bisluto na. Sige, dali na mo. Good morning niyo tanan. Dali na mo kay luto na ang sudan.